Kung buntag sa tanan pag-usab natay mga Biblia to nga blihan sa atong giseres nga libro sa Efeso gibasa ganina di ko Enrico kapitulo 5 to nga blihon ang maong kapitulo dinita mag-focus karon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kulang basahon dinhi ang bersikulo 1 ug 2 nga ingon dinhi ang pulong sa Ginoo sa Efeso 5:1 ug 2. Busa magmawaton kamo sa Dios ingon nga mga anak na pinalangga ug pagawi kamo nga mahigugmaon ingon nga si Kristo nahigugma kanato ug alang kanato mitugyan sa iyang kagalingon ingon nga mahumot nga halad ug halad inihaw ngadto sa Dios. Magapangamuyo anay kita before nato pamalandungan kining bahina sa kasulatan. O Dios nga labing kamahanan ug balaan sa makausapa, gapasalamat kami diha kanimo og dako nga niningatak na amo na sab may patugbaw ang imong pulong, amo na sab kining matun-an, amo ning mapamalandungan. Untamahan sa magahimo kami niini, Kau maghatag ka na mo kasing-kasing andam nga mudawat niini. Tabangan mo kami, giyahan mo kami, nga kini hatagan na mo dakong importansya gyud diha sa mo nga kinabuhi. Kung nagkapangamuyo, bisan tuman, kini imong ubos nga lagad sa magabatbat, ng imong pulong ikaw maghatag, langiton nga kaalam mo kay balo. Sayod ako amahan nga kulang limitado lang ang akong una-una, nagkinanglan ako sa imong tabang, sa imong grasya. Munang tanan, giampo diha kanimo, gisalig, ginapasalamatan. Diya lamang yun sa ngalan ni Ginoong Kristo mo nga manuluwas. Amen. Now, dinini nga kapitulo, nga padayon si Apostol Pablo o dasig sa mga magtutuning iglesia sa Efeso. Labi nagyud sa pag-aplikar sa mga dagkong mga kamatuoran nga iyan ang gihisgutan gikan sa kapitulo 1, 2 o 3. Karon dinhi sa kapitulo 5, although ang bersikulo 4, kapitulo 5, kapitulo 6, mao kining mga application sa mga dagkong nga mga butang nga gitudlo sa bersikulo o kapitulo 1, 2 o 3. Now karon sa kapitulo 5 padayon niyang gi-insist ngayon nga mga magtutuo kinahanglan nga maning kamot gyud pag kinabuhi nga magmaawaton sa Ginoo. Gani bugat nga pulong ang iyang gigamit dinhi. Ang pulong nga nagkanayon ingon nga mga anak nga pinalangga. Mao kini ang gipamulong ni Apostol Pablo dinhi. Ug ingon nga mga kaanakan sa Ginoo kinahanglan nga ma-distinguish ang pagkinabuhing putli kaysa mga tao nga sa kinsang kinabuhi nagalunang sa kasaypanan o kasalanan nga makahiagom niya sa kasuko o kapungot sa Dios. Ug ingon nga mga kaanakan sa Ginoo kinahanglan nga dili lang mo refuse labi na sa pakig-fellowship nining mga tawhana kundi kinahanglan usab nga i-expose usab ang tinuod nilang kinaiya og binuhatan. Mo na nga itong makita dinhi sa gisulat ni Apostol Pablo gikan sa bersikulo 1 ngadto sa 14. Ano itong mabasa diha? Gi-expose gyud niya dinhi ang mga buhat sa mga tao nga dili maayo, mga buhat nga sa lawayon at tubangan sa Dios. Ug usab ato makita usab dinhi og babasa nga gidasig usab ni Apostol Pablo ang mga magtutuo nga unta magkinabuhi silang maalamon. Labi na sa paggamit sa ilang oras o panahon. Ug unta ilang sabton ang kabuton sa Dios diha gyud sa ilaha nga kinabuhi. Ug unta dili sila magkinabuhing mapatuyangon labi na diha sa bisyo nga muhamtong ngadto sa gitawag panaglalis, panagbingkil. Hinuon ingon si Apostol Pablo dinhi nga magmapuno sa espiritu. Nga kang kinsang ebidensya mao ang pagkamalipayon sa pagpasalamat
na ang pagkamalipayon sa pagtaho, na ang kamalipayon sa pagsimba, nga nagatuboy sa Kristohanong grasya, labi na sa pag-inambitay, pagsinuportahanay o pagsubmitaray sa usag-usa. Muna itong makita dahil sa versikulo 15 nga rin na sa 21. Ug usab atong makita dinhi, atong mabasa dinhi nga naghatag usab si Apostol Pablo pagdasig ngadto sa mga kababayan. Labi na sa mga asawa nga masinugtanon, nga unta magmasinugtanon ngadto sa ilang mga bana. Ug kini nga pagdasig ni Apostol Pablo nagaagni ni sa usa ka hulagway mahitungod sa relasyon ni Kristo Jesus sa iya nga iglesia. Nga iyang gikumparar dinhi ang relasyon tali sa bana ug sa asawa. Ngayon nga iglesia kinahanglan nga mapailalom o magapailalom ni Kristo, no? Ug mao man usab kana ang asawa ngadto sa iyahang bana. Ug ingon nga gihigugma ni Kristo Jesus ang iglesia ug ani iya pang tugyan ng iyang kagalingon alang niini, mao man sab ang bana ngadto sa iyahang asawa. Actually, kini nga comparison wala lang magahatag og pagtahod labi na sa relasyon sa kaminyoon. Usab nagahatag kini kang Apostol Pablo og oportunidad sa pagpasabot, no? Labi na pagpasabot, pagpatim-aw, mahitungod sa doktrina labi na sa iglesia. Na si Kristo Jesus mao ang manuluwa sa iyang lawas nga mao nga iglesia, nga iya kining gihinluan pinaagi siyang giulang dugo aron maipresentar kini ngadto sa Dios nga walay apan, walay tatsa, walay hugaw ug mansa. Ug iya kining giamumahan ang iglesia, iya kining giamumahan sama sa usa ka tawo nga nagaamuma sa iyang kagalingon. Ug mo kini atong makita ug mabasa dinhi sa bersikulo 22 nga rina sa 33. Mao kini ang background ni ining mao nga kapitulo 5. Niining atak na dili nato kitaon o tun-an ang kinatibuk-an nga kapitulo. Atong hatagan karon og dakong pagtagad kining bersikulo 1 o bersikulo 2 nga nagaingon dinhi, busa magmaawaton kamo sa Dios ingon nga mga anak nga pinalangga. Kung paggawi ka mo nga mahigugmaon ingon nga si Kristo nahigugma kanato ug alang kanato, mitugyan sa iyang kagalingon ingon nga mahumot nga halad ug halad inihaw ngadto sa Dios. Tinuod dili man gyud nato malimod nga usa sa kinaiya sa bata mao ang pagsundog. Okay? Mao ang pagsundog sa kung unsa man ang gingios o ginabuhat sa ginikanan. Pananglitan, kung ikaw amahan driver, kanang imong anak mumulingkod na sa imong sakyanan, na ana sa front seat, okay? Hawid po na sa Madovila, mag-drive po na siya, no? Pagkasundugon niya kung unsang imuhang ginahimo panahon nga ikaw mag-drive. Or kung ikaw usa ka ginikanan, no, imong trabaho or hilig ka, imong habit, hilig ka magsayaw, so ang imuhang anak pod, no, gasundog po na nimo, gasayaw-sayaw po na siya, no? Tanan nga mga aksyon na imong ginabuhat, tanan nga imong ginasulot, iya po na ginahimo, no? Iyang sundugon ang buhat o ginahimo ingon nga ikaw iyang ginikanan. Kung ikaw ginikanan usa ka makaawit, usa ka singer, mao po na ang imuhang anak. Okay? Kakupot po nag-microphone or kahaon sa kuptan diha, lapis man kaha na magkatakanta po na diha sa iyahang kagalingon. Okay, kaya naman, kakita siya sa kung unsa man ang imuhang ginabuhat. Kaya naman, kinaiya sa bata, musundog yun kini kung unsa ang ginabuhat sa ginikanan. Do subo lang palandungon kung ang imong bata makasundog og dili maayong buhat diha kanimo. Sa mapananglitan,
pagpangawat, no? Sa ginikanan nga kawatan, okay? Pitan ka sa imong anak, gakuha ka og butang nga dili imo, imong gamit imong gihilabtan ang butang nga dili imo iya sa silingan, kwaon po na, sundugon po na sa imuha nga anak. O kung ikaw ginikanan, nipakitaan nimo ang imong anak sa gitawag mga immoralidad nga bisyo o trabaho, kadako nila ila sabnang pagaymuon, no? Or ikaw nga ginikanan, wa di ka makabukong sa imuhang mangbinuwa ka, okay? Magpunay kag pamakat, mausab ka na ang sudugon sa imong anak. Or ikaw nga ginikanan, hilig kaayo manghimang o mamalikas, sundugon usab ka na sa imong anak. At hinuduman nga ang bata, kusog kaayo kining makakaton, pinaagi sa kung unsa man ang ilahang nga makita o mandungog gikan kanimo. Kay nga naman, maugyud kini ang ilahang kinaiya. Okay? Munang ginasundog sa bata, unsa ang gios sa iyang ginikanan. Karon, kung kita nga mga anak o mga kanakan sa Dios, nan ato usab unta sundon kung unsa man ang gipakita sa Dios kanato, ngayang gipadayag diha sa iyang pulong. Gani mo kini ang hagit ni Apostol Pablo sa mga magtutuo ning iglesia sa Epeso, no? Ingon din niya itong gibalik-balik o balikon pa na pagbasa, ingon si Apostol Pablo dinhi, busa magmaawaton kamo sa Dios. Ingon si dinhi, ingon nga mga anak nga pinalangga, ingon si Apostol Pablo, paggawi kamo nga may gugmaon, ingon nga si Kristo nahigugma kanato og alang kanato, mitugyan sa iyang kagalingon, ingon nga mahumot nga halad ug halad inihaw ngadto sa Dios. Muni ang hangit ni Apostol Pablo. Now, ang mensahe nga itong pagtun-an karon na ingatak na mao, ingon nga ang Dios gugma pag kinabuhi usab na nagapatigbabaw ang gugma. Ganay duha ka butang ato karon dinhi hatagan pagtagad. Una, magmawaton ka sa kinaiya sa Dios, ingon nga pinalanggang anak. Kadua, magawi ka nga mahigugmaon, ingon nga gipakamatyan sa Dios. Daw atong kitaw dinhi kining una, magmawaton sa kinaiya sa Dios, ingon nga pinalanggang anak. Mo nito makita, no, ingon ni Apostol Pablo, busa magmaawaton kamo sa Dios, ingon nga mga anak nga pinalangga. Now ang pulong dinhi nga busa nagisgot kini sa katapusan nga bahin sa kapitulo 4, labi na ang bersikulo 31 o 32. Atong makita dinhi ang pulong labi na diha sa bersikulo 32, atong makita dinhi ang pulong pagkuloy-anay, malumong kasing-kasing o pagpinasayloay. Maning mga pulong atong makita dinhi, actually mga kinaiya kini sa Dios nga si kinsa mao ang tinubdan sa gugma. O karon dinhi sa bersikulo 1 niini nga kapitulo 5, ato makita dinhi nga gidasig kita ingon nga mga magtutuo nga ato awaton, ato sundugon ang Dios niining mga kinaiya. Although may mga kinaiya sa Dios nga wala niya gipaambit ngadto sa iyang mga katawhan o mga attributes Ginoo, nga siya lamang ang nagakupot niini, ug mao kini gitawag nga incommunicable attributes sa Dios. Okay? O gani sa Westminster Catechism, what is God, no? May atong makita din ito nga na mga four major na attributes nga gipakita dito, no?
kinaiya nga siya lang ang nagkupot, ug wala niya gipamahin ngadto sa iyang mga nilalang, adto sa iyang mga binuhat, bisan kanato iyang mga katawhan. Kaya naman, ingon nga siya Dios, siya lang ang naa niini. Okay? Nga siya Dios Espiritu. Siya Dios nga walay kinutuban, unfathomable, infinite nga Dios. Dios nga eternal, walay sinugdanan, walay katapusan, ug Dios nga dili mausab. No? Unchangeable nga Dios. Dios nga gitawag immutable. Okay? Dios mao nang iya kinaiya. Wala na niya gipamahin kanato. Okay? Do may mga kinaiya nga Dios nga iyang gipaambit kanato. Mga kinaiya nga kung sa diin iyang gipakita o gani iyang gipaambit ngadto sa iyahang mga katawhan. Muni gipamahin sa Dios kanato. Usa na niini mao kining gitawag gugma. Mao kining gitawag communicable, usa sa communicable attributes sa Ginoo. O mao kining usa sa kinaiya sa Dios nga atong pagasundon. Mao nag-ingon ni Apostol Pablo dinhi, busa magmaawaton kamo sa Dios. Now, ang pulong magmaawaton sa Griego, okay, mimitis o imitator. O sa kini ka termino nga kung sa diin nagagikan ang pulong mimik. No, balik ko nako. Kaning pulong magmaawaton sa Griego pa nga pinulungan mimitis. Ya, gikan gitranslate ni sa English nga pinulungan imitator. No? O sa katermino nga kung sa diin gigamit ang pulong mimik. Na kung mayong tagmimik sama sa usa ka tawo nga si kinsa nagasundog sa usa ka specific nga kinaiya, okay, gikan sa ubang tawo, no? Usa ka tawo nga gisundog niya ang imuhang batasan, usa ka tawo nga gasundog yun sa imuhang kinaiya, imong itsura, imong sinultihan. Okay? Mao nang pulong diha magmaawaton. Okay? Ginasundog ang specific nimo nga kinaiya. Ug mao kini gusto ni Apostol Pablo nga atong pagasundugon diha sa Ginoo, labi na kini kinaiya yon sa gugma. Mao nang ingon siya magmaawaton kamo sa Dios, ingon nga mga anak nga pinalangga. Do subo bitaw palandungon nga ang daotang mga buhat sa tao, daotang buhat sa kalibutan dali masundog kaysa Dios nung mga buhat. Ginoo dili. No? Dali masundog nato ang gios kalibutan. Tanawa kining mga Korean bitaw nga mga style, mga batanon sundog dayon, no? Kung sa style sa buhok, kung sa style sa dagway, kung sa gipang-apply sa dagway, kung sa style sa sanina, ginasundog, no? Hastang mga sinultihan gisundog. O mo ni ang isyu sa kalibutan, dali sundugon ang kalibutan kaysa mga butang. Diyos nun ug balaan. Okay? Munay usa ka butang ta hagit nato, ingon nga kita nga mga Kristohanon. Muna nga hagit nato, ingon nga mga Kristohanon, ingon nga magtotoo, dili unta nato awaton unsa man ang gios sa kalibutan. Hinuon atong awaton, sundon unsa man ang gingon sa pulong sa Ginoo, labi na ang kinaiya sa Dios, labi na kining natal sa gitawag gugma. Usa ka butang ato inunduman, ingon nga kanakan, okay, sa Dios o usa ka tawo nga nakaangkon sa grasya sa kaluwasan, atong hinuluman nga ang tumong ug tuyo sa Dios nga iya kanang gihatag kanato, iyang gihatag kanato ang kaluwasan, mao ang pagluwas kanato gikan sa sala ug pagpahiuyon sa imahin sa iyang bugtong anak. Mao ni ang tumong ug tuyo gyud ngano gihatag kanato ang kaluwasan. Sa Roma Kapitulo 8, bersikulo 29, unsay gingon diha, pamilyar nga bersikulo,
Pero usahay dili nato hataga gibug-aton sa atong kinabuhi. Unsa ingon dinhi? Kay sila nga mga giilan niyang daan, gikabut-an usab niyang daan nga may sama. Take note sa pulong nga may sama sila sa dagway sa iyang anak aron kini siya mahimong maoy panganay sa daghang mga magsuon. No? May sama mo ipasabot sundugon nato. Okay? Atong awaton, no? Atong awaton ang buhat sa Ginoo labi na sing gitawag mga communicable attributes nga gipakita kanato. Matud pa nga usa ka istorya mahitungod ni Alexander the Great. Si Alexander the Great sayod ta nga usa siya ka banggiitan nga tawo nga mingsakop no sa hapit tibuok nga kalibutan. O since nga si Alexander di man niya ni mahimo kung siya lamang maginusara lang siya. Now na siya mga kasundaluhan, na siya mga katawhan na mga sinaligan niya. O so palandungon nga usa sa iya mga katawhan labi na sundao iyang na diskubrihan nga usa di ay ka talawan nga tao, no? Usa ka talawan nga tao. Unya ang nakaapan pag yun mao nga kining tawhana pareha sa iyang ngalan Alexander pod. Okay? Pero iyang nakaplagan nga siya isog, iyang gikonquer ang tibuok nga kalibutan, pero niya ay nagnundog kaniyang ngalan Alexander gihapon, pero taslakan og talawan. Ano nga sa dihang iyang gi-approach, iyang giduol kining mao nga tawhana, iyang gisultihan, ingon siya, okay, i-renounce na nimo ang imuhang pagkatalawan o i-renounce nimo ang imuhang ngalan. Okay, mo na gisulti ni Alexander the Great nining mao nga tao. No, i-renounce. Bakwion ang imuhang pagkatalawan o bakwion ang imong ngalan. Alidan ang imong ngalan. Okay? Kay di na angay nimo nga ngalan. Kay nga naman Alexander siya niya na siya ay sundao nga talawan. Okay? Now ang punto lang din mao. Ngayon nga mga Kristohanon o magtutuo ni Kristo, nagadala kita sa iyaha nga ngalan. O ingon nga nagadala kita sa iyaha nga ngalan, unta ato sundon ug sundugon ang iyaha nga kinaiya ug patasan. Usa sa mga kanta sa atong mga alawiton, I don't know, naman ni nato ginakanta karon kay atong gigamit ang PowerPoint naman, pero kadaghanan nato kasag-o siguro ni ani, nay atong alawiton nga giuluhan kang Kristo may sama unta ko. No? Sa kinikakanta nga dalang pag-ampo ba. Na unang stanza kung inyong nahinumduman, gayon diha sa unang stanza, kang Kristo may sama unta ko sa pagka mapainob sa ano niya, mabinuhaton, tugub sa kalumo, matinumanon sa kabubuton niya. Mo ang unang stanza, no, bugat ang mao nga pulong gibungat dinhi, no, sa mao nga magsusulat. Okay? Tapos ikaduhang stanza, ingon dinhi, kang Kristo may sama unta ko, mao'y pag-ampo o pangandoy ko, sa kalisdanan ko magaantos lang, magapangabig sa mga nangawala. Tapos ikatulong stanza, ingon dinhi, kang Kristo may sama unta ko, may gugmaon ngadto sa uban, sama kang Kristo unta magpaubos, nagapangandoy, may sama kang Isus. Mabanay nga atong pag-ampo nga to sa Ginoo. Usahay kini bitaw nga kanta, ginakanta ni nga wala lang hatagi bitaw og importansya, wala lang hatagi gibug-aton. Usahay gakanta tani ini nga wala gaduyog ang atong hunahuna ug atong kasing-kasing sa atuwa nga baba. Nganuman, tungod kay kung moabot bitaw ang mga kalisdanan, mga pag-antos sa kinabuhi, mga problema sa kinabuhi, dili nato madawat-dawat. Daghantang gipasumangil o gipasumanginlan. Okay?
Usahay dili na to madawat-dawat ang mga gitawag buhat sa Dios diha sa pagpahiluna, kanang gitawag act of providence. Ubugat kini nga mao nga kanta, no? Kang Kristo may sama unta ko. Okay? Unya mabot ang mga problema, dili nato pasalamatan ang Ginoo, no? Sahay kanabitaw ang ingon diha sa unang stanza ni nga kanta, kanang ingon diha, kang Kristo may sama unta ko sa pagkamapainubasanon niya, mabinuhaton tugub sa kalumo, matinumanon sa kabubuton niya. Unya kabubuton sa Ginoo usahay sukway man sa tong kabubuton, no? O kay sukwahi sa tong kabubuton, mao nang mulugno ta. Gaingon ta, di ko ni ani, di ni mao, di ni maggusto sa Ginoo. Okay? Kinsa na may atong reklamuhan anak karon? Ang Dios mismo. Muna nga ingon nga kita nga mga Kristohanon, punto lang din no, ingon ni Apostol Pablo, busa magmaawaton kamo sa Dios. Ingon nga mga anak nga pinalanggan. Ug paggawi kamo nga mahigugmaon, ingon nga si Kristo nahigugma kanato ug alang kanato mitugyan sa iyong kagalingon. Ingon nga mahumot nga halad ug halad kinihaw ngadto sa Dios. No, dili lang dinhi nga magmaawaton kita sa kinaiya sa Dios, ingon nga pinalanggang anak. Ikaduha dinhi magawi ka nga mahigugmaon, ingon nga gipakamatyan sa Dios. Tanawa ang sa gingon ni Apostol Pablo dinhi, paggawi kamo nga mahigugmaon, ingon nga si Kristo nahigugma kanato ug alang kanato mitugyan sa iyong kagalingon, ingon nga mahumot nga halad ug halad inihaw ngadto sa Dios. Usa sa tawag sa pulong sa Dios kanato, ingon nga mga Kristohanon mao, ang pag-imitate sa gugma sa Dios sama sa gibuhat ni Kristo Jesus kanato. Siya nahigugma kanato ug iyang gihalad ang iyang kagalingon alang kanato. Mo na ito makita nini mo nga bersikulo. Okay? Siya na higugma kanato ug iyang gihalad ang iyang kagalingon didto sa cross sa Kalbaryo. At inuduman dinhi nga ang biblikanhon nga gugma wala kini magabasi sa maayong pagbati ngadto sa ubang tao. Hinuon ang biblikanhong gugma nagahatag kini o paghatag ni sa iyang kagalingon alang sa iyang kahimuot o kahimayaan. Man itong mabasa bitaw diha sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nga igo dinhi ug nahibaluan nato ang gugma pinaagi niini kay siya mihatag man sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang kanato o kinahanglan nga kita usab maghatag sa atong kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga igsuon. No, usa kini ka klase nga gugma o usa kini ka gugma nga wala magbase sa imong katakos. Usa kini ka gugma nga wala magbase sa imong pagka-attractive. Usa kini ka gugma nga wala magbase sa imong response. Dinhi atong makita nga wala gipakita ni Kristo Jesus ang iyang gugma pinagi sa iyang pagkahalad sa iyang kagalingon dito sa cross sa Kalbaryo tungod kay angayan ka nga himuan niini. No, wala magpakamatay si Kristo Jesus dito tungod kay buutan ka. Wala magpakamatay si Kristo Jesus dito sa cross sa Kalbaryo tungod kay bride ka. Wala magpakamatay si Kristo sa cross sa Kalbaryo tungod kay gwapo ka. Unsang imuhang kahimtang dinis kalibutan? No, wala magbase ang Ginoo dinhi. Kundi nagabase siya, no, sa iyang kagalingong kahimuot ug kahimayaan. Gani kung atong basahon bitaw ang Roma kapitulo 5 bersikulo 8 ug 10, tanawa ang sigingon dinhi, apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato pinaagi niini nga bisan mga makasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Bersikulo 10,
Kay kun sa diha nga mga kaaway pa kita sa Dios, kita gipasiguli ngadto sa Dios. Pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Nan karon nga napasiguli na kita, labi pang luwason kita, pinaagi sa iyang kinabuhi. Ano mo niya atong makita dinhi sa gibuhat sa atong manuluwas. Bisan makasala, pasaway o rebuildi kita sa iyang atubangan, nagpakamatay siya. Iyang gihalad ang iyang kagalingon, gawas sa iyang pagkasuberino o sa iyang gitawag grasyuso nga gugma. Take note, di ta angayan ini. Og take note dinhi ang dinhi sa pulong nga mitugyan sa iyang kagalingon. No? Kining pulong mitugyan sa iyang kagalingon. Now, kung atong kitaon dinhi, dili ang kahimuan excuse, dili ang mga butang nga aniya dinhi sa kalibutan nga iya, dili ang tao, dili ang anghel, dili ang mananap, ang iya nga gitugyan ngadto sa cross sa Kalbaryo, ngadto sa kamatayon, kundili ang iya gyud nga kagalingon, no? Dili ang uban ang iyang gihalad nga iya, kundili ang iyang kagalingon ang iyang gihalad dinhi. Dili iyang gihatag ang iya nga panahon, iyang gihatag ang iyang kusog, iyang gihatag ang iyang ngalan, iyang gihatag ang iyang kabantog, iyang gihatag ang iyang dungog. Bisan ang tanan niyang karuhay, iya kining gisurrender, iya kining gitugyan, una lugar alang sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, ug alang sa katumanan sa kaluwasan sa iyang piniling katawan. Mao kining gibuhat sa Ginoo kanato. Now ang punto dinhi nga atong makita mao ang atong Dios ug manuluwas mihalad sa iyang kagalingon sa usa ka kahumot nga halad ngadto sa Ginoo. Usa ka halad nga gidawat tungod kay mao kini ang gusto ug kabubuton sa Ginoo. Usa kini ka presko nga halad, no? Usa ka labas nga halad. Iyang gihalad ngadto sa Dios. Mao nga kini humot nagapangalimyon na tubangan sa Ginoo. Mao kanang iyang gihalad ngadto sa Ginoo. Usa ka presko nga halad, labas nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang kagalingon, ang iyang kinabuhi. Usa ka halad nga inubanan sa gugma. Mao kanang gihalad sa Ginoo, sa atong Ginoo nga manuluwas, Ginoo manuluwas nga si Kristo Jesus didto gyud sa cross sa Kalbaryo. Dili usa ka halad nga ranso, halad nga baho, no? Nga sa baho pa lang daan, ikaw nga makapanimaho, ludon ka na, magsuka-suka ka na, dili na mao nga klase nga halad ang gihalad sa Ginoo didto sa Ginoo. Kundi usa ka halad nga presko, inubanan sa gugma. Mao ni ang iyang gihalad didto. Halad alang sa pasaylo sa sala sa uban nga tao. Now, kini nga bersikulo ni antitype kini sa gibuhat sa Old Testament type nga mga halad. Sayod ta nga sa Old Testament time, ang mga katawhan sa dihang makasala sila sa Ginoo, magdala sila halad ngadto sa labaw nga pari. O kini nga halad, ihalad usab sa labaw nga pari, ihawon kini ang dugo sauron o isablig, no? Ngadto sa gitawag Ark of the Covenant. Now, sa paghimo nini sa labaw nga pari, ang sala sa maong tao nga nagdala sa mong halad tabunan sa Ginoo. Aron ang iyang kapungot sa Dios, ang kaligut-gut sa Dios, mamahupay lang sa madali o sa kadali, no? Pero human niya na bubalik gyapon ang iyang kapungot o kasuko. Munang kaniadto ang mga tao ug ang mga labaw nga pari, balik-balik silang gahimo og halad. Okay?
ug ang himuon nga halad o ang ihalad ngadto dili pud halad nga barak, dili halad nga nay mga apan, dili halad nga salin-salin lamang, kundi pinaka maayo nga halad, pinakauna sa tanan nga ihalad sa mga tao ngadto sa Ginoo sa magahimo sila niini. Although sa ilang paghimo niini, okay, dili gid kini mao ang pinaka insakto tungod kay type lang kini sa buhaton o sa gibuhat ni Kristo Jesus. Muna nga sa pag-abot ni Kristo Jesus dinhi sa kalibutan, siya ang halad nga tinuod, siya ang magahalad nga tinuod ngadto sa Dios. Munang ang iyang halad gidawat ug ang iyang halad nakapala ug nakapasaylog yun, nakapalimpyo yun sa tanang sala sa iyang mga katawhan. Sa kahalad nga nangalimyon na tubangan sa Ginoo, o sa kahalad nga nakasatisfy sa Ginoo. Buito nang sa atong alawiton, may usa ka alawiton nga giuluhan, ginahalad mo ba ang tanan. Okay? O kung atong kitaon dinhi ang lyrics sa mga kanta, ingon dinhi sa unang stanza, gipangandoy mo ba ang kalinaw sa Dios? Sa kanunay nagampo ka ba? Imo nga maangkon ang pahulayng dayon kung ihalad ang imong tanan. Ingon sa ikaduhang stanza, kung mukuyog ikaw sa Ginoong Hesus, pulong niya mao ang suga mo. Sunda ang iya nga kabubuton sa Dios ug ihalad ang imong tanan. Bersikulo 3, ingon dinhi, di maangkon mga panalangin sa Dios nga kanato ginaandam na, hangtod ang kinabuhi ug ang kalagta igahalad ta niya ang tanan. Unya bersikulo 4 ingon dinhi, di matukib ang kugmag yud ni Jesus nga kanato gibubo sa Dios. Diha lang kang Jesus makig-ambitay ta kun ihalad ang atong tanan. Munang sa chorus gaingon, ginahalad mo ba ang tanan kang Jesus? Pisan ang kasing-kasing mo, may pahulay ikaw ug kalinaw usab kun ihalad ang imong tanan. No? Usa ka awit nga pamalandong yun, doon nato ni ginaawit karon, pamalandong sa atong kagalingon, labi na sa gibuhat sa atong Dios ug manluwas sa atong kinabuhi. Siya ang atong ehemplo nga kung sa diin gahimo og maalimyon nga halad ngadto sa Ginoo. Munang punto karon dinha sa atong taliwala, ingon nga kita nga mga kaanakan sa Dios, gipakamatyan didto sa cross, giluwas aron makaangkon sa grasya sa kaluwasan, mahinluan sa tanang matang sa sala, gibutang diha sa iyang nga panimalay. Pangutana karon sa imong pagpangalagad sa Ginoo, kumusta? Ingon ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 ug 2, no? Nga anta sa magasimba kita sa Ginoo, ang atong tang pagsimba, atong kagalingon, ato kining ibutang ingon nga buhi nga halad ngadto sa Ginoo. Nga sa magasimba kita sa Ginoo, sa magahalad kita sa atong kagalingon sa Ginoo, ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing, wala untay tatsa, walay huga, walay mansa sa sala, wala unta diha, no? Ang mga dili maayong butang nga dili makalipay, dili madawat at dubangan sa Ginoo. Do kanamo nga magatungtong dinhi sa pulpito, ingon nga mga magwawaliwala namo makita ang matag usa ka kasing-kasing, wala namo makita ang matag usa ka una-una.
sa mga manimbahay, sa mga Kristohanon, sa mga miyembro. Do sayod kami nga ang Dios nga nagluwas kanimo sayod sa imong kasing-kasing ug una-una karon. Sayod sa imong gihalad nga kinabuhi karon. Muna nga kung unsa man ang imong gihalad ngadto sa Ginoo karon, unta kini nangalimyon. Unta kini dawaton gyud tubangan sa Ginoo. Nang sa katapusan ni nga atong mensahe karon sa kabutanga atong dadon sa mga pamauli kita una dinhi unta nakanato ang pagpasalamat, nakanato ang mapasalamaton, ang pagmapasalamaton ngadto kang Ginoong Hesus sa tanang ay bulungang buhat sa gugma nga iyang gipadapat diha kanato. Unta diha sa itong pagpangalagad kaniya ihatag ang imong kagalingon ingon nga buhig yun nga halad ngadto kaniya. Katapusan din unta paningkamuti do dili man mahingpit unta atong paningkamutan nga may sama kita kang Hesus. Dili sa iyang gitawag incommunicable attributes kundi sa iyang communicable attributes. Iyang gipakita kanato. Do ang pagampo sa maong nga butang dili lalim, no? Kay kung unsa may naagian ni Kristo Jesus mausab ka na ang imong maagian. Mga kalisdanan sa kinabuhi. Okay? Andam kita unta ngumasapupo ug muhakop ug mukakos niini. Mo nang ingon si Apostol Pablo, busa magmawaton kamo sa Dios ingon nga mga anak nga pinalangga ug paggawi kamo nga mahigugmaon ingon nga si Kristo nahigugma kanato ug alang kanato mitugyan sa iyang kagalingon ingon nga mahumot nga halad ug halad inihaw ngadto sa Dios. Amahan nga langit nun, salamat sa imong pulong imong gipainumdum kanamo ni nga takna matay ka makapanalangin niini dahil sa matagusan namo kakinabuhi. In Jesus' name, amen.